Lods, magpadula ta, mga lods, ingaw. Sige, kwarta. Sige, mga bataan eh. Nga sirop. Sige na. Sige, laga. Ubos mo, ayaw gunita eh. Itaas ano, itaas. Ay, di makled, di makled. Oy, himaklid, hulat sa. Di makled. Ana, okay, dili pwede ha. Kasi una. Dungan sa tanan. Okay. Oh, sige. Ayaw gunita eh. Ah, wala kay apel. Oh, kuha ninyo. Sige, sige. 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 Ayaw. La. Sige. Sige. Mukha na. Ah. Tingnan ka na. Ah, na. Sige, Abel, ikaw. Ikaw, Nay. Apil daw, Day. Nay, Abel, Nay. Apil si Day. Apel ka naman. Ikaw. Kit, kit. Ayaw ko rin tikwan. Ay, guna. Kuha, ikaw, babay. Ayaw, gunita eh. Sige. Ayaw, no. Oo, sige, oh. Sige, gunitan. Sige. Ayaw, gunit mo. Ayaw, gamit pen. Ay, ayaw. Sige. Uy, pakon na. Sige. Ayaw, sige. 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 Ayaw ka. Sige. Uy, pakon. Ah, Ah, ganun ni. Oh. Oh, naghahanap kwarta lang, naghahanap makuha ng isa, oy. Gano oy. Koy, sige koy. Ikaw, Han. Ikaw, Balan. Ay, sige. Ay, baid. Lo, Ila sa. lo, Singko na ni silang duha. Pakban. lo. Hurot. Wala tibing na unsa. Ay, kanan na. Bing. Bra, tibing. Daghanan na. Grabe bata ah! Dali ah, Bing! Sige, Bing! Oy. Tara, tara, Bing. Ay, sus, ay! Ano mo? Nang ano? Nagsura na yun! Ay, kamat. Unsa mo na. Isa na lang. Ah, makoy ra gyud nakakuha. Ano, naghahanap, eh. Sintuson ka makoy ba? Oh. Tala po lang! Isa na ba? Ya, kaya ba na? Makoy! Isa na ba? Mo, gamay ra. Kisa na ko palain. Ako, 5. Diba? 30, 40, 50. Oh, na nakuha apel na po. Oh. Kisa. 85 ka, baby. Oh, imuha. Oh. Kawa. Oh, daghan na kayo. Oh. Ang labi na siya. Okay, 85. Ah, tagurinta kay silang duha ni banat. Silang duha tagurinta. Oh, hana eh. Di ba na? Katagay, pastam-tam do, Jess. Ang labi lang. Wala man naghatagod. Ang labi lang. Ay, Oy, ako ang kaning lubi akong kitkitan. Oh, ingon kay naidak ko! Ah, mang dako! Oy, ani kada ni kitkitan sa. Saging, lumag saging. Kisa mo lumag saging. Boy, dali na dayon. Saging. Nakalibo daw. Ana, Saging, kaon saging. Wala, dala. Labi makoy na ko. Nakalibo na dito. Singko, singko naman ko. Wala man dire. Ay, mana, mana? Kala koy. Daghan duwal ng sulpit. Na, 160. Na, man na. Patagal ito ni mo pulong. Labi makoy 160. Kaman na. Wala lang na. Muro. Ayaw pa! Daghan ba ya to? Ganon, chumita. Ano naman pa? Ba, baite, waway. Alam mo, baite.